Itong latest update bansa kahimtang sa tuang panahon karong adlaw Lunes, Oktubre 10, 2022. Kaganinang alas 6 sa kabuntagon ang sentro sa atong ginamonitor na LPA sulod sa tuang Philippine Area of Responsibility. Anaan himutang 450 kilometers silangan sa Tugigaraw City, Cagayan. Coordinates 17.4 degrees north, 126.0 degrees east. Sa sulod sa 48 oras, adunay posibilidad na mo-develop na ni ngadto sa usa ka bagyo o tropical depression. Sa pagkakaroon, ang trap o extension ining LPA nakaapekto na dito sa mga probinsya sa may northern Luzon. Sa laing bahin, aduna tay ginamonitor karon na LPA gawas sa tuang Philippine Area of Responsibility. Mao sa mosunod na 24 oras ang tibok Visayas, Palawan, lakip ng Kalayaan Islands, o ang Occidental Mindoro makatagamtam og maayong tempo sa panahon o generally fair weather. Upasulabi ang atong haring adlaw pero aduna lang gihapoy mga kagayunan sa mga lumalabay nga mga pag-ulan, kiniyugan sa mga pagpangilat o pagpanugdog, mugna aning mga localized thunderstorms, hilabi na idayong hapon o gabi and usually mo last around 1 to 3 hours. Para sa dugang impormasyon, bisita atong official website o diri na lang takutob ikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Kini si Mark Gales. Daghang salamat ug mag-amping taang tanan.